Kapuya ay mapahuway sa ako. Kuya, dito sa merkado nga akong nadunggan. Puro na lang tingog sa lato-lato. Sakit kay akong dunggan. Murag hantod karon nagpabilin gihapon. Ang tingog sa lato-lato ko. Paano nang duaan na? Uy. Uy, ako rin kapuya ng duaan na na perting sa baa. Eh, muli na ko eh. Kapuya gyud. Sus, lato-lato naman sa. Sus, dong, nagduwa naman sa kanang lato-lato dong. Ay, palayo diri sa akong balay dong. Bay, saba kay da dong. Uy. Ngano magbuot magkanga ko ang kinabuhi? Oh, Mao gani imo kay Unsa ka? kinabuhi pero ayaw pagduwa diri doon sa akong balay kay sakit kay akong dunggan anang lato-lato embargohon ko na ron. Unsa ibargohon nimo kung sa pulis ka, pulis ka? Sa man sugal ni, sugal ni, illegal gambling ni. Saba kayo makadaot sa dunggan. Di ka ngay magbuot kay kuha man ni kinabuhi. Nya ako maning balay, ako maning Bisa pag imo pa ng balay diya kay mo man iusos mga batanon karon. May gani ako tiguan ako nagduwa ko. Akong dunggan. Na dili di ba? Kay naami kompetensya na pila ni. Usa ka milyon ang premyo. Unya hunungon ko ni, mo premyo ka nako. Ha? Saba kayo sakit kay akong dunggan. Ayaw lang magbuot. Nya ako tag-iya dire. Bisan pa. Wao ko ni. Kuhaon mo lang itong itong. Sa kiya ko mga itlog pag pakangon na ka, maganahan ka. Makadungog lang kong tingog-tingog, tigbason ti ka diha lagi awa. Basta bisa almurait pa na, di na kapugong sa kong duwa. Ha? Ano kayo magduwa lato-lato animal yung perting sa baa sus. Lagot ang tawhan na hinuon. Sus lato-lato na sad. Sus kita nang sa dunggan anang buhata oy. Dung dung. Pahuway anang lato-lato dong bi sakit hmm? Nagig akong dunggan ana dong ay. Buot maka Ay, magduwa ko. naglato-lato dito ikaw na anak sa ka diri galato-lato sa baa. Uy, way magbuot kung magduwa ko dire. Palayo diri sa akong balay dong, palayo diri sa akong balay. Kay saba Ay, kayo distansya mo. na kinoy. Way lagi, Uy, uy mag distansya nga akong balay naara diha sa unahan. Oh, may nako sa inyo ha. Wah, eh, manghilabot. Hiloma lagi na kay saba kaayo sakit kay sa akong dunggan. Eh, aron di ka sakit ay mong dunggan bay, mong dunggan tabuni. Gitabunan ako ni dong. Pahawa pauli dito ninyo ug asa inyo dapit ayaw diri sa akong tugkaran. Uy, ganahan mo ko magduwa ko Ayaw dire. diri sa akong tugkaran kay sakit akong dunggan. Ah, makakuan ko matigbasan man gid. Ayaw Taon mo kong sundang. Sa badunggan pa ko na ron. Bahala. Ha, ang tayo. Kapuya na ko eh sakitan naman gid ani akong dunggan paminaw ana ilang duwa nga lato-lato. Eh sus mura na gyud ko daman-damanon anang lato-lato nilang kuan sa baa gyud Ginoo ko. Gahi kay uning murag na na sa. Hoy! Ayaw na. Dong ayaw diri dong besos na awin no kadiri sakit kini akong dunggan si paminaw anang inyong lato-lato ay. Nganong mo imo mamipugnan nga na may singin ko gi-contest man mi ani. Ako aning balay. Mo may Ako labo aning kag balay. inyo ang balay. Uy, dili man amo ang giapas ani nga makakuha mi sa premyo. Sus, So, dong, unsa man Ginoo ko, tawag? dong, maluoy ang tao mo tiguang dong. Oy, sakit nagikini akong dunggan na yung lato-lato dong. Pahawa diri sa tungod ako atos layo kag kuan ko. Papatingog na imong lato-lato na to. Unya ra ko mobalhin og makamaon ako. Nya di gyud ka mobalhin. Eh, di di may silbi. Kay concentrate ko ani. Di man gid ka ang balhin. Kapoy, kuan. Kuya na ko aning bataa. Ay, gahi kay ko. Ay, mura magmakadungog ko sa mga tingog sa lato-lato eh. Ay, ay, na gyud. Ah, ay na sa kundungan eh. Mura ko kapakiho na hinuon ani eh. Kalain gyud ang lato-lato nasa kundunggan eh. Ay na.